Nayati jud ni si Kodapya o gitug-an pa jud niyang gimo nga wala na ko gihatag niyang iPad. Nalagot kaayo, dagirakrakan lagi nako. Na naigo noon si Kodapya, nasamo ko jud kay si Gimo nang dako ang ulo. Nadamay gud si Kodapya oy, naigo pod. Na siguro uyab to sila. Na nasuya kong gimo da, na nana siya uyab, ako wala pa. Na nagkasinabot pa yung duha, parihas ra jud mga pahong. Na di jud ako to ihatag ang iPad oy. Na so nako pag balik sa ilahan na ako namang gibaligya. Napaldo-paldo pa jud si Tumboy. Na nang libre gud ko ni Bulantoy og ni Buknoy og Quick Quick, nabusog lagi kaayo sila lagi. Naplato ra pa jud akong baligya atong iPad kay 100,000 akong baligya ato. Na ang nabili na lang nako kay sobra kape na madto na lang day ko sa unahan bay. Na kondisyon pa kayong pusil ni Lolo nga gilubong bay. Na nindot pa jud kaayo kay kulor-kulor pa jud bala oh. Nalami kay ni irakrak sa naong ni Gimo ba? Na bungkag man jud to ba? Nayati gyud kayo ng tumbuya bay na wala gyud niya gibalik akong iPad. Na girakrakan pa gyud mi ni Kordapya na luuyang Kordapya tiyaba-tiyabo gud si Kordapya god na. Na sumbong lagi to sa iyang papa lagi ah, sundalo yang papa ni Kordapya ah. Kato yang atik-ating nga pusil ah, itira gyud to sa iya ba na pusil gyud nga tinuod ang itira sa papa ni Kordapya. Lagot kayo, asa na ka tong iPad ni tita ron na ingon daw ba si tita nga kuan daw punalan daw kun niyang kusab daw kung dili to makuha na naa daw to ditong files daw niya daw sa iyang trabaho. Na diri na lang sa ko magtambay ba, dili na lang sa ko dito sa mangga na tikasam jud kay si Tumboy kay naka-bulletproof, dili madutlan og bala na ako lagi makakuan, lagi suot lagi bulletproof na eh mudasod ba jud ko sa iya oy, mudasdas jud ko oy, na dulit-duliton jud nako iyang naong ba na panga grabe ang agi ato, lami kay badyakan na mag practice practice na lang ko diri bay kay para inig kuan nako ah, maigo dayon ako si Tumboy dayon na ato na lang akong praktisan oh. Ah, hantira na na ako. Oy, naigo-igo kong kuan oh. Katong mineral na impas jud dun lagi makabalos lagi ko ah na saiton yun na ako to siya oy, headshot headshot yun na ako to siya, parehaso na ako ani oh. Na suko na biya kaayo ko. Na wala ra na palibak ang buang oh nga pangag na padung daw siya diri ah, hapa daw ko diri ba, hapan ako ni siya diri. Bantay lang yung karon. Kayate nagsusuot na po ni si Tumboy siyang bulletproof oh na ipas karon rakrakan di ka. Yate ka. Yate nakadagan pa gyud ta. Nayati kang gimuha kag giambos ko nimo na may kanin naka-bulletproof ko na mupalo si ko nimo ay. Nayati na igo pa ko sa bagada na. Magayban ko ba para dili maigo ko mata. Yati kang tumbuya kasakit kayo kung abaga.